Kapin 34 million pesos nga kantidad sa iligal nga droga lakip expired nga tambal sa Region 12. Gipangsunog sa P34 sa General Santos City. Gipailawon sa thermal destruction kini mga iligal nga droga lakip expired medicine atol sa gipaygayong destruction of drugs and paraphernalia activity sa P34 nga gipaygayon sa usa ka pribadong cemetery sa Barangay Mabuhay, General Santos City adlang Lunes. Ang maong mga gipangsunog kapin 4.9 ka kilo niini ang shabu nga mo kantidad sa kapin 33.5 million pesos. Anasab sa kapin 5.7 ka kilo ang marijuana nga mo kantidad sa halos 700,000 pesos. Lakip sab sa gipangsunog ang pipila sab ka expired regulated medicines nga mo balor sa halos 436,000 pesos. Una kini gipangsunog usa ka random drug testing ang gipaygayon sa PDEA chemist aron ma-double check ang maong mga items. Matod sa PDEA 12, nagikan ang maong item sa mga operasyon sa buwatan lakip sa PNP 12 nga dunay court order sulod sa pipila ka tuig hangtod sa kasamtangan.